Daghan kayo mga nanghitabo sa atong ebanghelyo karon. Daghan kayo mga details. Nanghilin si Kristo sa yawa, gigama-gamaan siya istorya sa mga tao, gikan kang Beelzebul ang iyahang gahom, gidaot siya sa mga tao, nakiglantugi si Jesus sa mga tao nga nagamagamag istorya. Iyang gi-explain ang kabahin sa kaning style sa mga daotang espiritu nga muhawa dayon mo balik magdala og laing 7 ka buok daotang espiritu ug uban pa daghan kayong detalye. Pero ang pinakaklaro sa atong ebanghelyo karon mao nga si Kristo nagpadayon pagproklamar sa gingharian sa Dios. Proclamation of the kingdom of God. Pinaagi sa iyang mga pulong o sa iyang buhat. Nagtudlo si Jesus sa mga tao. Nagpadayon sa pagtawag sa paginulsol sa mga tao. Dayon siya pod nanghingilin iyang i-exercise ang mga yawa. Makabantay ta nga mao gini kasagaran ang pinaka-common nga response sa mga tao nga dili ganahan mag-usog kaning gibuhat sa mga ubang tao diri sa ebanghelyo. Sige og question sa awtoridad ni Kristo. Ilahang gidaot ang atong Ginoo. Nadungog sa nato ning sa mga Pariseyo, sa mga Saduseyo, mga magtutudlo sa balaod sa uban nga passage sa ato ang Biblia. Di sila komportable sa mga ipangtudlo ni Kristo. Kay tinuod man ang ipangtudlo. Dayon modulot sa kasing-kasing ang ipangtudlo ni Kristo. Ang pagtawag sa paginulsol. Sila komportable. In other words, gahi kayo sila kasing-kasing. Lisod kayo baguhon. Muni siya ang kinaiya sa mga dili magbago, mangdaot. Gahi kayo og kasing-kasing. Dili makadawat og bag-ong pagtulunan. Pagdiman pa gayod nga mas dagan pag mga milagro ang buhaton ni Kristo. Muna ilang gibuhat din sa ebanghelyo. Buhat sa laing milagro. Ano sila, no? Nakabantay man si Kristo ani nga mula siya gidudulaan ra. Wa niya hatagi og milagro. Kay daghan naman siya mga milagro na buhat. Ganahan pagod sila makita og lain pang milagro. Ilang gibutan ang atong Ginoo. Ningon si Kristo diri sa atong ebanghelyo pod karon nga ang dili dapig kanako batok gayud kanako. Ang dili motabang kanako pagtigom nagpatibulaag. Kani siya usa ni ka challenge kanatong tanan nga mga sumusunod sa atong Ginoo. Kay klaro kayo para sa atong Ginoo ng iyang mga pulong, ang iyang mga buhat dahil sa itong ebanghelyo, maoy mailhan nga aniya na ang gingharian sa Dios dahil sa atong taliwala. Ang atong mabuhat na lang, mao ang pagsunod sa atong Ginoo. Pagsunod sa iyang mga pagtulunan. Ug kaning iyang giingon nga pagtabang sa pagtigom sa mga katawhan. Pagtabang sa pagtigom. Pagtabang, pagproklamar sa gingharian sa atong Ginoo diha sa atong mga kinabuhi. Maabot ang panahon nga sama kang Kristo, sama sa atong Ginoo, daghang tawo nga mangdaot sa atong pagproklamar, tabang pagproklamar sa gingharian sa Dios. Apan padayon gyapon ta. Padayon gyapon ta sa pagbinuotan, padayon gyapon ta sa pagbuhat o mga maayo mga buhat alang sa gingharian sa Dios.
Maabot ang mga mangdaot apan kita magpadayon gyapon sa pagbuhat og maayo. Amen.